mga bata? Kalimutan, teacher! Karong nga adlaw kay Miyerkules. Unsa gani ang adlaw karon mga bata? Yes, sa kini nga adlaw ang atong paghisgutan mga emosyon. Unsa gani atong paghisgutan mga bata? Mga emosyon. Sa imong nabantayan sa Hulagway, unsa kini mga bata? Uy! Una nga hulagway. Ini nga hulagway kay kalipay. Ang kalipay kay nagmisi ang atong mga Misi na, bata. teacher! Ipakita daw ninyo inyong misi sa inyong mga higala. Ngisi. Isa ganyang una nga emosyon mga bata. Ang emosyon kay kasubo. Ang batang kasubo kay Kasubo daw. Sa ganyang ikaduha nga emosyon, ang kasubo mga bata, makita na to ang bata nga nasubo, kay nagsampok ang ilang mga kilay. Ipakita daw ang nagsampok ng mga kilay mga bata. Ayos sa mga bata. Kung sa ganyang ikatulong nga emosyon, kasubo. Sunod nga emosyon kay si kahadlok. Ang kahadlok kay nitago o nagdilaw. Ipakita daw ninyo ang inyong emosyon nga kahadlok. Kung sa gani ang ato ikaupat nga emosyon mga bata, kahadlok. Mao kini ang mga emosyon. Si kalipay nga atong ginapakita ang atong mga ngisi sa atong mga higala. Ang sunod si kasubo. Ang si kasubo ay nagsampok ang mga kilay. Si kahadlok nagtago og dala. Kana ang atong mga emosyon.